Ngayong hapon mga katrops. Welcome to my YouTube channel. So karon luto na akong giloto nga pancit canton. Labi. Nya, na akong kuyog na akong amigo. Si Jerry. Tangami Nya. Ako gibutan og sili. Aron halang daw. Indot kayo. Patkabok. So mo ano ba ito naman magmukbang Siyempre. daw mi. Mukbang we. Mukbang sige. Sige. Pwede na. Nya. Onya. Sampol Shout ha. out day ko sa akong idol si Ivana Alawi. Alawi. That's my crush. Bal Santos Matobang. Nya si Boy Tapang. Boy tao. Sili lang malakas. Tres buwakas. Idol Rapi. Oh, tanang mga kuan. Shout out. Okay. So Ni ganato. kuan. Sa tayo mga vloggers. Brad. Wala. Kata si kuan Importante si Bal mga Santos kandidato. Matobang si Rap Matobang. Okay. So unsaon magkaon ng pancit canton guys? Sa mga kalingap team, Mga katropa. kalingap team. Inganaw dahil pagkaon og pancit canton mga katropa o tuyok-tuyokon. Nya ikahuman og tuyok-tuyok ipasod nimo aron mo lami-lami. Okay. Mm. Thank you Marlika TV. Mm. Sili. Thank you rin sa ang Bongbong Marcos. Idol ko na si Bongbong Marcos. Bibi mo.